Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan. Pahilayo sa satanasong dapit. O ang atong teksto makita sa Proverbio 1 versikulo 10 nga nag-ingon, Anak ko, kung ang mga makasasala mag-ulog-ulog kanimo, ayaw pag-uyon kanila. Kinahanglan dili nato ibutang ang atong kaugalingon sa dapit sa kaaway. Kita ani lamang dinhi isip nga lumalabay. Kinahanglan dili kita mulihok nga daw walay makatintal nga yawa. Adunay mga pagtintal nga moabot kanato. Ug dili nato kini madawat ug mahatagan kini. Ug luna sa hunahuna gawas kung ang atong ipamiligro ang atong mga kalag. Gusto nato mahibal-an nga ang atong mga tiil naa sa lawas nga mga agianan. Kamo nga nakig-uban sa masinupakon o kalibutanong pangunahuna, magtuman sa sugo, busa panggula kamo gikan kanila o magpalain kamo gikan kanila, nag-ingon ang Ginoo. Ug ayaw na kamo paghikap ug mahugaw, unya pagahinangpon ko kamo, ug ako mahimong inyong amahan, ug kamo mahimong akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye, nga nag-ingon, Ginoo makagahom sa tanan. Dili ba kini igo nga pagdasig alang kanato nga adunay buhi nga koneksyon sa Dios sa langit? Sa diha nga muadto ka sa dapit diin ana ang sala og magbutang sa imong kaugalingon diha sa yuta sa kaaway, imong gibutang ang imong kaugalingon diin ang mga manlunda sa Dios dili makapanalipod kanimo gikan sa daotang impluwensya. Kinahanglan atong masayran nga si Kristo anaa kanunay sa atong kiliran. Kinahanglan atong ibutang ang tanan natong pagsalig diha kang Kristo. Unsa nga pagsalig ang imong mabutang sa tawhanon nga kinaiya? Nga dili ubos sa kontrol sa impluwensya sa Dios. Ang kalibutan wala makaila kaniya karon. Ang linya sa kalainan tin-aw ug lahi tali niadtong nagsunod sa iyang mga sugo og niadtong wala magsunod. Dili kita mapakaalagad sa kalibutan og makapahimuot sa Dios. Daghan ang daw masulubon tungod sa ilang relihiyon. Dili kita angayng mangayo og pasaylo sa kalibutan tungod kay kita mga Kristohanon. Ako mga muyo og pasaylo kang Hesukristo lamang. Tungod kay ako dili hingpit diha kaniya. Kung kita mahigugma kang Hesus, kita mahimo nga manununod sa Dios. O ang Amahan mahigugma kanato sama sa iyang pagigugma sa iyang anak nga si Hesukristo. Mga sakop kita sa harianong panimalay, mga anak sa langitong hari. Mao kini ang pinakataas nga kahimayaan ni Kristo, ang pagtuman sa iyang Amahan o pagbantay sa iyang balaod, ingon nga kalimutaw sa iyang mata. Himua nga kini adunay epekto sa atong nga kinaiya, atong bayawon si Hesus. Atong ihatag kaniya ang labing maayong serbisyo sa atong kasing-kasing. Og siya moingon, ako mo pa matuod kaninyo sa atubangan sa akong Amahan og sa atubangan sa iyang mga anghel. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon og sinimbahon namo nga Dios, Ginoo nining taknaa. Salamat kayo. Nga din ikaw nagahatag na usab kanamo og mga matam-ison ug mga pulong nga diin nagapahinumdom sa matag usa kanamo. Nga gikinahanglan o Dios nga kami magkinabuhi, magbuhat ining kalibutan nga mahimong uyon sa imong kabut-on, og tabangi kami nga malayo kami sa mga tintal sa yawa, og magpabilin o Dios ang among pagigugma kanimo pinaagi sa pagtuman sa tanan nga imong gisugo kanamo. Salamat nga ikaw magatubag sa among pagampo ug pasayloa kami sa among mga sala sa ngalan ni Hesus. Amen.